and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Gimahayan ko ang langit. No! Dili ko masagot! Dili ko masagot na magigtipon kag puyo si mga asawa! Dili, honey! Ani, pamati. Pasabdin ka. Nga nagtipon ko puyo sa kong asawa. Di lagi ko masagot! Honey nga naman eh! May kalit ka man lang! Malipayon pa gani kahit na sinang nagbalik na ang puyo din eh! Apon kalit ka lang bibalik sa inyo! Unya karot kalit ka lang sa gamiingon nga tuwa ka rin sa tipon sa mga asawa! Kung ako na malang ganit eh! Mas may pag magpakamatay na lang ko! Ano matapos na din akong problema! Pamati lagi una na ako, pamati. Bisig nagtipon ni magpuyo sa kong asawa. Apan ikaw paghapon na akong gipalabi. Pamati. Ingon din akong tumong. Nga nagtipon ko kay Jonis. Pamati, Christy. Mao ba, Manuel? Mao ka na ako rason. Kung ang yugo sa pagto nga tinuod ang gisulti ni Janice diyan nga pinangga na siya sa iyang bana. Mao ba'y buot ni mong ipasabot nga nagbakak lang siya. Mao gyud ka na ipagtuo ko. Nagbakak lang siya. Gipatuotan niya nga malipayo na siya sa iyang kahimtang apan ang tinuod nagguol siya. Pero iya lang tanggilimdan aron di ta mangusog nga magbuwag siya. Para nako, Manuel. Mas maayo nga adto lang siya dito uban sa iyang bana. Aron sa ngadto maluoy si rin na niya. O mutuo na siya nga siya gyud ang amahan sa kisabak ni Janice. Okay ra man na. Basta di lang ito makadungog tabi nga gibunog siya ni Rinan. Makadungog pagkani kung usap og tabi nga gidapatan siya siyang bana. Di gyud noon ko magpakahilom. Dagko na sila nga nagkita ni Rinan. Kita ang nag-antos og padako sa atong anak. Busa wa siya katungod nga mudapat nini. Wa kurason. Mao ba, Oh, honey? mao ka na. Magigtipon ko niya. Apan nila ko siya tagang may pagtagad. Bisa magtipon mi. Apan kita mo'y kanunay magkuyog. Sa laktod, gusto ko maugtas yan ako. Hangtod nga siya na mismo ang musurrender. O mahukom nga magbuwag mi. Pero honey, dako ka siya gusto ni mo. Basig dili siya mo biya ni mo. Bisag dili mo pa siya hatagan og maayong pagtagad. Tanaw niya. Kung magkagwanta pa siya tipon ako. Basta kay magkwinta siya bukog uban ako. Og ikaw ay kabalaka. Ikaw ang gimahal ko karon na. Og dili na si Janice. Musa, hatagin ko anak ka. Kay kinila ikasulti ko. Oras ka magsabak ka sa atong anak. Diha dayon. Di na ko magpakita nilang tanan. Magtapan ta. Muadto taglay yung dapit. Kanang di na nila maabot. Adto tanto magtukod og kaugalingon tang pamilya. Unsa? Antod karon wa pagid mauli ang imong bana. Wa pagit pa. Pag-abot gani sa imong sakyanan, abi na ko og sirinan na. Pero ikaw man di ay. Ay pastilan yung kining anaka. O ana, tuwa karon. Labing siguro tuwa gito ron uban kang Kristi. Asag di lang pa. Paaboto lang kita ako nga mauli siya. Pero kung dili gid siya mauli hangtod, maabot ang gabi eh. Bahala nagmasuko siya. Atuon ka gid siya sa ilang Kristi. Iha, Janice, kung ako palagi ikaw, makigbuwag ka na lang sa kong anak. Kaya waha ka na magmalipayon o ba niya? Maugtas ka lang. Nagsabak ka na ba? Basig mapiktuhan pa ang imong anak ka na sa imong tiyan. Kung magpunay ka lang kaguol tungod niya ng bana mo. Dili pa. Mientras madako pa og antos kinitanan. Antuson ko. Tungod kay mahal ko ang imong anak.
Wa ko nahimong sawa sa akong pag-aasawa. Sa pakigbatukan ko kining tanan. Naay Diyos sa langit pa nga nagtanaw sa tanan. Musa nasayod ko nga iraw niyang ihatag na ako ang tanan kong gipangaliya. Nga mahal nun ako pagbalik sa akong bana. Ikaw day kining ni Dario. Nga naman day. Nagtuo ka nga si Piolo Pascual ni Anyorita. Wah. Unsay toyo nimo ngano ni ako? Ay, ko lang Anyorita, ay gisugo lang ko ni daddy nimo sa pagsusi nimo din eh. Gon buhi pa ba ka? Pulbida. Basi nag-away sa pusirinan ba niya, naghikog ka. Mao nga gipasusi ka daddy nimo. Basi naghikog ka din niya, baho ka ba? Di na mahitabong maghikog pa ko Dario. Ingdan si daddy anak. Tungod kay malipayon ako karon uban kang rinan. Mo ba? Yo malagi din islinan. Asam day siya. Asa pa? Tuas yang asawa. Kay nagtipo naman sila balik. Unsa? Tarong uy. Nabalik din sila sa rinan og ang iyang asawa. Unya anong lipay man ka? Ha? Og nganong miingon ka man nga malipayon ka uban kang rinan? Ha? Nga nagbuwag naman ka mo. Nagbalik naman ka magtiayon. Basta lang Dario. Malipayon ko karon. Malipayon ko. Okay, katawa. Katawa. Meaningful ko dan eh. Tay para god tarohon targon be. Sa ba nabuang ka? Pero pag gihikap pa nimo akong agtang. Tay pa. Usa. Ako lagi hikap niyo rita kay basin og ihinit ka pa og gilantan pa ka. Pero wa man di ay. Kung nagtuo kang gilantan ko, ug nagsalimuang, ug nagpataka nagtabi, pues nasayop ka. Limpyo pa ning pangisip ko. Og ingna si daddy nga okay na ko din eh. Ingna nga malipayon ko. Kay ako ang gipalabi ni Renan og dili ang iyang asawa. Matay, nagsabot ba ko atong gunolti ni Rita Christie? Malipayan ko no siya. Kay siya ang ipalabi ni Rina. Pero nga malipay man siya nga. Nagkauli naman ka ang magtiayon. Libong ko na. Di mo ko tao na. Ay, tay kasabot ba ko atong iyang ipinulti. Ay, ambot lang. Woo! Mao ba? Ingon ni Ana ang iyang gisulti, Dario? Ha? Ay, lagi sir. Oh. Ay, karon sir, pag unta ka sir ha? Paminaw sir. Gusto pa ba siya sa iyang pag-isip? Ha? Be? Kung mao man gani ka na nga nagkabalik na sila si Renan ug si Junis. Unya nagmaya si Christy, nalipay. Awa na. Nalisuan na siya sa maayo niyang pangutok. Nabuwang na si Christy, Dario. Da! Hulyan pa ko, Hulyan! Oh, Pupita, si Julian. Hulyan daan ko. Nabuang na gid siya. Sutihan ni mo, sir. Sutihan sir, ha? Oh. May anak na kang buang, sir. Buinas kay kasi na. Wow, pinasaw. Yaya ni mo, sir, oy. May kaliwat yung kang anak utok, sir. Ito na. Bidasan di mo, sir, oy. Pinagpiano ka lang kayo ng palong na ko, sir. Ay, yung pagbugal-bugal og sulti, ha? Pusilong daw niya kang tuntuha ka! Buisit! Ha? Ito. Sakit na kabugal-bugal na ito ang gusulti. Tinuod man. Wa mo ko magbakak. Itay naglakiha, eh. My God, sakit yan taparos. Sakit-sakit lang ko. Tidak. Maihinti naman dos bunogan eh. Tidak usban pa gani. Di mo dapat, Sir Pael. Ikiha tama ka ba? Matay pagdili ba? Tanawa ka na! Tanawa! Nakigbalik ka sa imong asawa. Pero dili ka mo higdagbay. Dito ka higda uban adtong Kristi. Ugikan adtong Kristi mihapit ka pag yun din eh. Wa ka lang yun mulahos ug pauli sinyo. Amahin mo ba? Ayaw ko sermoni. Mabati nung nagtagsar ko mapauli din sa ato. Kay kasaba lang ka nun eh, mabati ko ni mo. Kana tungod kay pulo sayop ang gihimo mo.
Wa ka magay gusto sa mong asawa. Nganong nakigbalik ka pa man niya? Tungkol kay may gusto niya magkabalik mi. O dili kay siya lang. Kamong tanan. Gusto magkabalik mi. Mao nakibalik ko niya. Apan dili aron panggaon ug bahalon ko siya. Kun dili aron maugta siya sa batik kong taras nga ipakita niya. Ug siya na mismo mo'y magpalayo nako. Ambot ni mo rinan. Ambot lang nimo. Kung saon talaga. Wala ko masayod kung sa'y buhaton ko. Aron sa'yo matunay ng kinabuhi mo. Ahay! Ako'y naugta sining gibuhat mo. Ako yun rinan. Karong taod-taod. Muanhin na ang usa sa ko mga tao nga akong gikasabot. Og siya ang sukuan ko. Aron mo samog sa pagpuyo nila ni Renan og Janice. May sakit na nang miabot. Siya na tingali ron. Si Kukong na ron. Unsa bang? May asawa ko nga daoton ngadto sa iyang bana. Oh! Og kini mao ang asawa sa kong hinikog mga si Renan del Carmen. Oh, di ba nga gidagit man tuog puganti ang iyang asawa? Nabalik ka day, ma'am? Buhi day siya? Buhi siya, Kukong. Og mauni karon ang naghahatag na sabna kong problema. Kay nagtipon na sila pagbalik. Unya, unsa may buhaton ako, ma'am? Sulti. Kay andam ko sa pagtuman. Di ko makabaliban niyo, ma'am. Kay dako kayo kung utang kapabuto nimo. Sa diyang nasakit akong anak o nadaa sa ospital. Ikaw ang migasto sa ospital o wa ko nimo pabayra. Kana tungod kay buutan ka nga trabahante nako, Kukong. Og ikaw ang gipili ko nga mooy sangunan ko karon ining ipabuhat ko. Kay nasayod ko nga kaya mo ra kining himuon. Okay, ma'am. Unsay buhaton ko? Ha? Unsa? Magpatuo kang usa ka sa mga pugante nga midakit kang Janice. Oh. Og magpatuo ka nga ikaw mo'y amahan sa gisabak ni Janice. Unsa? Mauli ipagbuhat mo nako. Oh. Unsa man? Makahimo ka ba sa kung gipabuhat nimo, Kukong? Oo. Buhat ko na, ma'am. Di taga balibaran. Kay dako kay ko og utang kapabuto. Kung mabuhat mo ang gisugo ko, og mapatuo mo si Renan nga ikaw ginausa sa mga pugante nga midakit kang Janice, way langay. Bayran ta dayon ka og dako nga kantidad. Bisan pila imong ihatag nako nga bayad, ma'am. Mudawat ko. Ang importante nga magkabawas ko sa nahimo mong pagtabang nako sa diyang na ospital ako anak. Bueno, hatagan ta ka sa telephone number sa ilang bahay, og mismo sa cell number ni Renan. Basta kita ro nga lagit pagtaagi mong trabaho. Gusto ko nga magkabuwag lagit sila sa hingpit, Kukong. Manay kadaot ti Papaulo. Kung dili ko maduaw nimo masuko ka. Kung daaw ka, kasabar ay madungog ko nimo. Wala siya pasayag, naglabad din akong oo. Naglabad ko na akong problema karon. Oh, akong cellphone. Kinis mo kanina nawag. Hello? Hello. Si Renan del Carmen lagi. Yes, ako na eh. Oh, Bayo kinakunta ko ikaw. Kumusta naman si Janice? Ha? yun na. Kinsa ni parehog? Ako kini. Ang usa sa mga puganti nga midagit kaniya. Og ako ang amahan sa iyang gisabak. Unsa? Oh. Hello? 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 Oh. Gi-off na yung cellphone. Siya ko na usas mga puganti, midagit kang Janice. Ug siya ang amahan sa bata nga iyang gisabak. And that's it, everyone. Stay tuned
tuned for the next episodes. Bye!